Hello, kumusta igsoon sa tanang mga naka-online karon diha? Kini usab ang alagad sa Ginoo Pipito Indos. Magapaambit kaninyo karon sa mga kamaturan gikan sa nasulat sa balaang kasulatan. So dili kini entertainment nga makalingaw tingali kanimo ug maka-captured sa imuhang time tungod kay kining magapamulong karon dili siya kaayo balaknon og dili kaayo hanas sa pagtagik sa pagpamulong apan ipasalig nako kanimo nga kamatuoran lamang nga nasulat sa Biblia ug ang langit nung pagpanabot akong ipaambit kaninyo mga kaigsunan busa giimbitar ko ikaw kuha imong Biblia o notebook aron imuhang malista ang mga punto nga imuhang magustuhan. So ang akong ipaambit kaninyo karon mga kaigsunan kining atong topic nga dinhi sa ibabaw ang katawhan sa grasya nga makauban ni Kristo sa millennial kingdom. So mo kini ang topic tema nato karon mga kaigsunan og doon na kini unom ka part no. So hinaot nga kung makasugod ka og pamati og tuon niini mahumanon nimo kini hangtod sa part 6 mga kaigsunan. So giilan nako nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo nga gamiton niya kung baba sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Nagampo ko nga ang Ginoo usab magpakunsad sa langit nung kaalam kanimo karon nga nagapaminaw igsoon. So ang unang punto mga kaigsunan nga atong pagatun-an karon kining ang katawhan nga pagabuhaton kaliwatan nga umalabot. So sumala pa sa Salmo 102:18, kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot og ang katawhan nga pagabuhaton magadayeg sa Ginoo. Duna di ay mga katawhan nga pagabuhaton og duna di ay kaliwatan nga umalabot. So karon mga kaigsunan atong hisgutan kining mga kaliwatan. So dinhi sa Mateo 1:17 nagaingon dinhi busa ang tanan nga mga kaliwatan sukad kang Abraham hangtod kang David may 14 ka kaliwatan og sukad kang David hangtod sa pagbalhin kanila ngadto sa Babilonia 14 ka kaliwatan og sukad sa pagbalhin kanila ngadto sa Babilonia hangtod kang Kristo 14 kakaliwatan. Sa ato pa kung atong kwintahon mga kaigsunan sa 3 ka 14 kung atong i-add na mga kaigsunan so dunay 42 kakaliwatan. Karon atong sugdan ang pag-ihap mga kaigsunan kay kabalo ko kita kaantigo man mo ihap. So matod pa dinhi kay mga kaigsunan sa Mateo 1:2 og hangtod sa 6 gisugdan diri ang Abraham, Isaac, Jacob, Huda, Piris, Hezron, Ram, Aminadab, Nashon, Salmon, Boaz, Obed, Jisi ug David. So makini ang unang hugna sa 14. So atong lantawon ang ikaduhang hugna sa 14 sa Mateo 1:7 hangtod sa 11. Na diha si Solomon, Rehoboam, Abijah, Asa, Jehoshaphat, Jehoram, Uzziah, og Jotam, Ahaz, Hezekiah, Manasi, Amon, Hosea og Zechoniah. Og mao kanang ikaduhang 14. So atong padayonon mga kaigsunan ang Mateo 1:12 hangtod sa 16. Atong nakit-an diha ang upat Shealtiel, Zerubbabel, Abiud, Eliakim og dunay 3, Azor, Sadok, Akim og dunay laing 3, Eliud, Eleazar, Matan og adunay laing 3, Jacob, Joseph og Jesus. So unsabay napansin ninyo mga kaigsunan. Kung lantawon tutukan ninyo pagayo ang atong presentation, 13 lamang kini mga kaigsunan. So karon ani ang pagpadayag sa Ginoo. Sumala sa gisugdan natog basa ganiha sa Salmo mga kaigsunan, adunay kaliwatan nga pagabuhaton sa Ginoo. So mo kini ang kaliwatan mga kaigsunan nga ika-14 ang mga natawo sa Sion sumala sa Salmo
87, 5 ug 6. O kining mga natawo sa Sion nga wala ma-record sa New Testament, mo kini ang gihisgutan kaganiha nga mga kaliwatan nga pagabuhaton. Mo kini ang ika-42 nga kaliwatan, mga kaigsuonan, nga makauban sa Ginoong Hesukristo sa millennial kingdom. So kinsa kini, mga kaigsuonan? O atong padayonon ang pagtuon, mga igsoon, ang mga kinabig. Okay? So daghang nag-ingon nako nga mangabig man mo. So mga kaigsuonan, ayaw ihikaw ang imong kaugalingon nga makabig ngadto sa kamatuoran. Ang atong mga anak gikabig sa kalibutanon og mga bisyo o mga fraternity. So dili nato ihikaw ang atong kaugalingon ug ang atong pamilya nga makabig diha sa kasiguruhan. Matud pa sa Isaias 1:27, ang Sion pagaluwason uban sa hustisya ug ang iyang mga kinabig uban sa pagkamatarong. Adunay duha ka hut-ong sa mga tao dinhi, ang original nga mga katawhan nga Israelita Hudiyo nga sila ang gipahinungdan niining gitawag ang Sion pagaluwason, nganong sa hustisya tungod kay hukman sila sumala sa mga kasuguan nga gihatag sa Dios kanila pinaagi kang Moises. Dayon naa ang ikaduhang hut-ong sa katawhan kining gitawag ug ang iyang mga kinabig uban sa pagkamatarong. So dinhi ako nabilong, ang akong pamilya ug ang akong mga kaigsuonan niining mga kinabig, mga kaigsuonan. Tungod kay wa man ko'y labot, wa man kami labot ni adtong mga Israelita Hudiyo, mga kaigsuonan. So kining mga kinabig, mga kaigsuonan nga gihisgutan dinhi, pinaagi kini kang Kristo mo nang ingon didto sa Roma 10:4, Christ is the end of the law for the righteousness to those who believe Him. Gihunong, gitapos ang mga balaod, mga kaigsuonan, ang karaang balaod, aron ang tanang makabig ug mutuo kang Kristo makabaton og kaluwasan pinaagi sa pagkamatarong, sa pagtuo, mga kaigsuonan. So kini sila, mga kaigsuonan, mao ang mga nanaghinulsol, no? Matod pa sa Buhat 2:38, pag hinulsol kamo og pabautismo sa ngalan sa Ginoo madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Ang pinakaunang wali, mga kaigsuonan, sa dihang gihunong sa Ginoo ang pag-implementar sa mga balaod ni sa Dios ngadto sa Israel pinagi kang Moises, nagsugod siya wali mahitungod sa gingharian. Ang pinakaunang wali, mga kaigsuonan, ni Ginoong Hesukristo mao ang pag-ingon sa Mateo 4:17, sukad niadto misugod si Jesus sa pagwali og pag-ingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. So ibanghilyo sa gingharian, mga kaigsuonan, ang pinakaunang wali og pinakakatapusang wali, Mateo 24:14. So kining paghinulsol, mga kaigsuonan, mao kini ang pinaka-basic nga ang usa ka tawo makabig aron mahimong kauban sa katawhan sa grasya nga makauban sa millennial reign of Christ. Unsa maning pulong paghinulsol, mao kini ang pag-ila nga kita makasasala og basulan kining tanan og talikdan. Mo naibot pasabot niya ng pulong paghinulsol. Sumala sa Jeremias 3:14, ang mga gisulat sa New Testament, mga igsoon, dunay perminting kauban nga pares nga mga propesiya. Matud pa diha, bumalik kamo o mga anak nga maluibon, nagaingon ang Ginoo, og dad-on ko kamo ngadto sa Sion, og hatagan ko kamo og mga magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing nga magpakaon kaninyo sa kinaadman og sa labutan. Kung tantawon niyo pag-ayo, mga kaigsuonan, ang tanang mga lagad sa Ginoo, ang tanang mubalik sa pag-alagad sa Ginoo, makabig diha sa pag-alagad sa Ginoo, ug ang mga naghinulsol dalon sa Ginoo sa Sion og dinhi niya hatagan og tinuod nga pastor nga gikan mismo sa kasing-kasing sa Dios. Sa sayon lamang na mahitabo, mga kaigsuonan, kanang tinuod nga pastor nga gikan sa Dios.
So ang mga katawhan sa grasya nga ikauban sa Ginoo sa millennial kingdom kadtong mga taong gitawag mga linuwas. Okay? So ang mga linuwas mga kaigsunan matud pa sa Episodos 8 tungod pinaagi sa grasya kamo nga luwas tungod sa pagtuo mga kaigsunan ug kini hatag sa Dios dili pinaagi sa atong paningkamot. So kini nga klase nga kaluwasan mo kini ang kaluwasan sa ato ang kalag kay ang atong kalag spiritually patay ta mga kaigsunan bisag buhi ta patay ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa una natong ginikanan. So mo nang sa Episodo 5 gibuhi kita mga kaigsunan spiritually. Mo nang nga ang tinuod nga makauban sa Ginoo sa millennial kingdom kadtong mga linuwas. Dili tong luwasonon pa, mga linuwas mga kaigsunan. Meaning to say nadawat na ang kaluwasan. Kolosas 1:13 nga mao ang nagluwas kanato gikan sa gahom sa mga kangitngit ug nagbalhin kanato ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Take note, nagluwas, nagbalhin. So nahitabo na ang pagluwas ug nahitabo na ang pagbalhin mga kaigsunan. Okay? So matag pulong sa Ginoo sa New Testament dunay pagmatuod sa mga propesya matud pa dire Isaiah 51:11 ug ang mga linuwas sa Ginoo mamalik ug moabot nga magaawit sa Sion ug ang walay katapusan nga kalipay maanha sa ibabaw sa ilang mga ulo sila makabaton og kasadya og kalipay og ang kasubo og ang pagpangayhay mga lagyo. Pagkanindot gayod mga kaigsunan sa diha nga kita maluwas tungod kay gitagan-an ta sa Ginoo og dapit nga iyahang gitinguha nga dinhi kita niya usahon og wala na unyay kagul-anan mga kaigsunan ko diya sa Ginoo. So ang mga katawhan sa grasya nga makauban ni Kristo sa millennial kingdom kadtong mga tawo nga gikan sa kangitngit gitawag gikan sa kangitngit og ngadto sa kahibulungang kahayag ug mao gayud kana ang eksaktong kahulugan sa gitawag iglesia mga kaigsunan. Ang iglesia nga atong giunahuna nga kanang building nga ana na cross ibabaw dili kana maoy iglesia. Ang sentro sa pulong iglesia mga kaigsunan mga tao kana nga gitawag gikan sa dautan, gikan sa pagkamakasala og naghinulsol mibiya sa sala mitalikod og nagkinabuhi sa kahayag ni Kristo. Mo kana ang insaktong meaning sa iglesia gitawag kiniglawas ni Kristo nga siya mismo ang manluluwas nini sumala sa Episo 5:23. So ang iglesia mga kaigsunan dili building kundi mga taong na bag-o, mga taong nakabig mga kaigsunan ug munay sad sa Ginoo nga luwason niyang sayon ug ang mga nakabig. So mo kini ang mga katawhan nga ikauban sa Ginoo sa millennial kingdom. So ang Dios magapanalangin ka natong tanan hinaot mga kaigsunan nga humano nimo kining maong segment sa video hangtod sa part 6 aron makumpleto ang imuhang kahibalo. So shalom, I love you with the love of the Lord.